Hello, good morning, good afternoon, good evening. Nagpakulay ko guys, parang matabunan ang akong puti nga buhok. Kay tagas-tagas na pud akong puti nga buhok. Mas nindot ang bijin no, katong bijin kulay no. Ha? Itom ang bijin. Nampoy color ingon ani ang bijin. Unsa ganing koloran ni siya? Hugong sa edad. Hugong sa edad. Ani akong hair o may kay siya mo kulay. Anad ni siya, anad. Magdabon ko og nagkubong ko og tuwalya guys kay nakalat ang yang color sa ako ang sanina mo tapon dire na lang sa tuwalya kay lagkuan naman ni akong tuwalya daan na ba lagom siya kuan. Thank you for watching guys. Linaw tanawa guys, o may kay siya guys no. Mayud siya kaayo mo kulay.